Hi mga lagat. What's up mga lagat no? Naglagat ninyong matagara. Karon is unsa ni Pancit Canton challenge. Amo ni siyang gi-challenge kay dili ni siya kakayag halang tapos iya daw kay anon para sa inyo. So, let's begin. Begin. Sige. Walay surindiray hantod dili mahurot ha. Kaya ngayon kayo? Sandal. Hala, basi matukan tanya. Kaya surindiray ha. Hi. Hi guys, mga unta. Mga ampod. Itigtan aw. Mga unta ka. Pas eh. Bantabi ito mahalangan. Hala? Ano eh? Ang baalay lang niya. Sige daw. Ayaw. Sa. Sige. Pag-search po, pero pag-search din. Cheers daw, may cheers. Sila po, no? Amin. Cheers daw. Continue. Tay, daghan pa. Yan. Tignan mo, Rod. Tingnan, mga lagat. Budlat yung mga mata ng ron. Sama ka budlat sa nagtanaw. Joke lah. Chokra, guys. Daw, guys. Joke lah guys. Oh, ito na. Sige lang inom. Gansi. Sige inom kagalangan. Ayan. Hapit na. Chocolate. Bilisan natin to. Ayan, dali ayan horot. Diba? Diba, kamera duha na paspas, wala siya. Nga, ma'am. O, dahil na. Hala. Hala, nasuko na. O, siya na daw magurot, anak. Kamuray hurot, anak. Kilo ka na. Butang tinidor. Kilo ka na, girl. Cheers. Langay pa magyapon. Pati. Ang bulong yung ay sulod. Para iskin na pa among kaamam. Yan. Dugan na. Tulong. So guys, dugay siya matulungan kasi sa kulit. Yeah. Masaya guys. Yung pang zip on, humangkaong Pancit Canton. Ang pagkakorot.
Nato ko isa. Mm. Ang gaya mahulot. Nalawag ko lang. Mahulot ka. Uyog-uyog na. Gaya mo tulong. Ano ka ba? Ano ba? Biscuit. Nga pa? Ako na ro. Sarap. Maiwit. May mag-ipo sa baan eh. Hapit na. Maiwit, may mahipos. So guys, wala ako ano ng tubig. Oo nga. Ako. Full time mo? Wala ako. Lang ha. Wala. Angkok. Wait lang guys ha. Wait lang guys ha. Pahilo mo yun. Pahilo mo doon niya itong mga nagsabahabangan ito. Pero okay lang. Uy. Kaon mo nga rin. Pero hindi sila Diba? tagaan. Kasi. Kami naman ang kaon nga. Mhm. Hapit nga. Kinsan eh. Mga. Mamaya mo kakaon. Hapit na ko. Kinin na lang. Tapos ko. Hi. Kinin na lang. Ano pa? Guys, sa sunod, chocolate gapon. Tanalo. Kumakaon na din mangga. Diba? Basta. Ito na lang. Ayun ko. Mana? Wait lang. Mana? Wala. Pa ya. Hapit na ko. Ngayon na rin. Aray. Pasasan ba? Nabusog yun ko. So guys, hanggang dito na yung video namin. Tsaka, dagan kayong salamat sa... Oh, hulutasan na. Dagan kayong salamat sa nag-subscribe sa ako. Tapos, nagtanaw sa mga video na i-upload na ako mga Christian video song. Tapos, with lyrics na mga Christian song. Salamat kayo guys. Wala pa siya kahurot. Wala tun sa nato. Ako hurot naman. Hurot na mo Salamat! Salamat! Bye-bye! Salamat sa pagtanaw! Ako talaga maghipos nito guys. Oh, siya na iwit ha. Oo. Bye-bye! Bye-bye!